Ipangbansay sa tagdumala sa usa ka mall sa Davao City ang ilang mga personahe sa saktong pag-atiman sa ilang mga customer nga dunay special needs. Ani report ni Sheila Vergara Rubio. Aron mahimong mas PWD friendly ang usa ka mall sa Lanan, Davao City, gibansay ang ilang 200 ka trabahante sama sa Manpower Agency personnel, security guard ug tenants kalapot sa saktong paghandle sa mga customer nga dunay special needs. Nahimong resource speaker sa training ang mga tagdumala sa Autism Society of the Philippines, Down Syndrome Association ug United Architects of the Philippines Committee. Sa maong training, mas nasabtan sa mga trabahanteng partisipante ang personalidad sa mga dunay special needs, ingon man ang sensitive language niini. We empower our frontliners with skills and knowledge that allows them to understand the community and to serve customers better. Gilaraw sa maong mall nga mahimong sensitibo sa panginahanglan sa ilang mga customer nga dunay special needs aron mas mahimong nindot ang kasinatian niini kung musulod og mall. Natutunan ko na dapat sensitibo sa bawat customer kasi may mga PWD na dapat bigyang pansin. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.